Mangubkubay ug bus kabaybayunan sa barangay Poblasyon, Talisay City. Gipasusi sa opisyal sa barangay. Ang report ni Femari Dumabo. Usang kabaybayunan sa barangay Poblasyon sa Dakbayan sa Talisay nga sagad bisitahon sa gustong mutampisaw sa dagat. Tungod sa kalapad sa baybayon niini nga sagad puno sa mga bus. Apan pipila ka reklamo ang nadawat sa barangay maong pagpangubkob og bus daplin sa baybayon. Gipasabot ni Kapitan Edward Alisna sa barangay Poblasyon nga gitugutan ang mga mulupyo nga manguha og bus sa baybayon aron ilang magamit. Gigamit ang bus sa dihang nanghatag og sinakong semento ang barangay alang sa 44 ka mga banay nga apektado sa bagyong Odette. Basig ang kuanto katong ilang gihakot para repair to silang balay tungod katong apektado bitaw sa bawod nang hatag magtag semento na itagil magsako na itagunom sigon sa panginahanglan nila. Ya mo na nga anha ra sad sila manguha kay para kuan naman usage naman nila. Pero baligya na lain na nakasuha pod. Tulo ka tawo niyang ipatawag sa barangay o sa kanila, anak sa barangay health worker alang sa investigasyon nga ipaygayon. Kung napamatudan sa barangay nga gibaligya ang mga bus nga gikuha, hayan nga magatubang sila og kaso. Makigalay ng barangay sa Committee on Environment sa Konseho sa Dakbayan, kabahin sa investigasyon nga ipahigayon. Sige mangyutag patawag aning kuan dapat may tanggong ginamo nga tricycle nga gikargahag bus nga hanturon apa man gud. Ya, una stricto man kita pero dili mo kita nga magbantay kita kada oras tuad kita dito. Na mag-agad tas mga reports mga silingan. Uban ni Jun Solon, ako si Femari Dumabok. Balitang Bisdak.